Greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel once again, LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nini ngay gayon na mag-isip-isip no sa kita bahin sa kabuhi o lipong. Ngano, lately daghan yung kong nadawat ng mga messages nga malipong gyapon sila, no? Malipong gyapon sila kung wala gyapon alibyo ang ilang gibate. Nini nga gayon na atong i-share kaninyo nga ang kabuhi related kana siya sa mga uban pang mga lain na itong mga sakit sa ilalom, no? It could be, doon na kita yung mga gallstones or kidney stones. So, makakabuhi po ka na siya mo, trigger ka na siya sa acid reflux, no? So, but remember, acid reflux is acid reflux, no? Pero makakontribute ka na siya kung doon na kita yung mga turok-turok bitaw ilam sa itong lawas, say gallstones, mga mass diha sa uterus or sa ovary or sa kidney, no? Mao kanay atong na sinapi sa ato pong pangutana sa mga doktor o sa mga tawo nga kauban nato nga pasyente, no? Dunay usa ka na pangutana nako nga kidney stones ang iya, so ni suffer gihapon siya og murabag acid reflux like symptoms, no? Ang lipong muuban usab ka na siya pero lahi ka ng lipong. So unahon na to pag-discuss ang lipong kay tungod kay the other day nakadawat ako og kuan nanay, wala man gyapon ko muli isa akong lipong, ako nang giluagan ng ako mga sinina. Well, ingon ani ni siya, unsa kaayo ang hinungdan ngano nga ang tawo malipong. Una ni ana akong isulti kaninyo, labi na kun magkaedad kita, magkaedad gani ka na bang mga postmenopausal na, no, or andropause na sa mga lalaki. So kana mo bakod kita sayo sa buntag, kana bitang bago pagitang matadon mo kalit kitang bakod, malipong kita ni anak. Malipong kita, di gina ikalimod malipong kay ako mismo daghan jud ko kadaghan ko nalipong niya nang bakod diretso, no? So ang mayo buhaton ana sa dili pa ta mo bakod, of course mag-stretch, no, stretching inana. Ako I do some stretching dayon, magpasalamat sa kahitasan, reflect sa Bible, sa iyang pulong, etc. Then mag-pray, no? And then after that, hinay-hinay na ko nga ilihok ang akong mga tiil, ang akong kamot, hangtod nga makabakod ako. So dili kita malipong ni anak kon dili na to dalion pagbakod. Kana bang inanay, no? Slowly. Labi na kun magkaedad na kita. So sa kana siya makalipong pud kana siya. Wala kana siya labot sa kabuhi, pero malipong gayud kita. Another thing nga makalipong kana bitang malingaw ta sa atong trabaho, kuri sa balay, hangtod nga malimot kita nga wala dita ka pamahaw or paniudto or panihapon, no? So malipong usab kita ni ana, wala ka na ilabot sa acid reflux or sa kabuhi. Apan mo trigger ka na siya tungod kay ang acid mubuga ka na siya nya wala siya gigaling. So muna nga malipong ang uban ni ana mag hypoglycemia, mauna nga malipong. So ang buhaton ni ana mukaon, no? Mukaon gayud aron mawala ang lipong. So mao kanang na ang lain usab nga reason ngano nga malipong ang tawo. Lain nga hinungdan nganong malipong ang tawo, mo kana gitawag og dizziness or vertigo sa medical term. Vertigo, lipong, dizziness, mao ra kana siya, no? Pero ang vertigo is medical term kana siya. So in layman's term sa Bisaya, lipong sa uban, sa Tinagalog hilo, or sa uban pa ni anak dizziness, no? So lain pa nga reason nganong malipong ang tawo, kanang bitang musaka kita og taas nga altitude, kanang tagas ba nga lugar, no? Malipong kita ni anak. So ang atong buhaton manaog kita aron mawala ang lipong, no? Usa-usab kana siya sa hinungdan. Ang lain pa nga reason ngano nga malipong ang tawo, kanang nagsuffer og anemia, no? So, i-check ka na ang CBC, complete blood count. May bawaan diha kung anemic ba ang tawo kay makalipong usab ka na siya. Labi na kung mukalit kita, kana bitong mupungko kita, mukalit og bakod, mukalit og tindog, malipong usab kita ni anak tungod kay ang atong dugo is kulang, no? Sa babae murag 14 ba na ang normal niya na, sa lalaki murag 12 or whatever diyang dapita. Kung mo lower na ni anak, malipong usab kita tungod kay anemic naman, no? So makinahanglan kita nga mo atong doktor aron ma-examine, no, og unsa usab ang mga vitamins nga alang ni ana aron mabalik ang normal nga CBC or
complete blood count, no? Lain nga reason nga nung malipong kita, kana bitaw musakay kitag mga sakyanan, barko, lancha, or aeroplano, or bus, labi na sa bus, malipong usab kita ni anak. Labi na ko ng atong pagtanaw diri sa kilid bitaw kana bitaw malabyan nga mga lugar nato, mga kakahuyan, mga kuan na makalipong kana siya. So ang advice ni anak kun bus ato kita sa front magatubang. Magatubang gid kita sa karsada, tan-awon ang karsada dili nang atong masig kakilid left and right kay maka lipong kana, maka vertigo kana, maka dizzy kana, no? So mo na siya ang lain nga reason ngano nga malipong, no? Kana kung musakay kitag barko nga dagko king balod, kanang dagko king balod nya magtuya-tuya na malipong usab kita ni ana. Wala kana siya labot sa acid reflux, no? Sa mura kanag sa control sa atong lawas kaning ato ang equilibrium, no? So malipong usab kita. So ang buhaton ni ana maghigda lang gyud, no? Maghigda niya avoid eating kay ang uban ana mo throw up kun malipong na niya kusog na kaayong balod sa dagat. Of course ang balod na sa dagat, no? No, dagaton kita maka-vertigo usab kana siya, no? So mao kana ang pipila ka mga reason ngano nga ang tawo malipong, dili lang gyud na siya kay totally nganong abahin sa acid reflux, no? Dayon lain pa pud ni ana kanang huotan nato mga sinina bitaw kanang tight fitting clothes makalipong usab kana siya. Makalipong usab kana siya labi na kung nag-suffer kita og acid reflux. Ngano ang acid musaka kana paingon sa taas, no? So mag-acid reflux malipong kita ni anak. Dili na to na ika-deny. Malipong kita ni anak, no? Kung tight-fitting clothes. So, layo na gud og luag ninyo ng inyong mga pants nga huot kaayo or gikantang nagkaon niya busog ka ita. Luagi ang inyong pants, diba? Murag mahayahay ang inyong gibati. So, ingon raw sa ni anak, no? Luagan gina siya tanan diha aron dili mo kuan ang acid, dili ba mo makasaka, no? So, pwede man uktan, gikan diri. Aron dili mo saka siya, di siya kasaka pod paingon sa esophagus, no? So mao kana siya mga tight fitting clothes makakabuhi gina siya, no? Tungod ni ana avoid tight fitting clothes labi na kung nag-antos na kita sa acid reflux, no? So nag-antos na kita sa GERD. Well anyway, ato ra na hisgutan taod-taod, no? Lain nga reason ngano nga malipong ang tao kana bitang intense pain o intense ba kana or extreme pain kanang pareho na ko nga nabalian kog tiil nalipong gyud ko sa kasakit. Sa kasakit mingon ako nalipong ko, no? So makalipong usab kana siya. Kanang ibtan tag ngipon unya sakit kayo anesthesia, makalipong kana siya. So muna kanang pain, extreme pain, painful, no? Makalipong kana. Maka na kanang vertigo, dizziness niya na mahilo, no? So, inana ka ng pain, any kind of pain. Sakit sa tiyan, kanang labi na ng dysmenorrhea. Magamak tag video niya ng dysmenorrhea, makalipong ka na siya. Kanang sakit gid ka ang tiyan, labad ang ulo, makalipong ka na usab, no? So, muna na, uban po ni anak malipong, tungod ka nakakita og something, kana bang unpleasant, kana bang, say for example, traveling, no? While traveling, nakakita kitang tawo nga, nadasmagan or gipatay diha dapin sa dalan, so makalipong usab kana nya labi nagdaghan kana bitang daghang dugo nga miagas daghang kabuhion ana daghang malipong. So usab kana siya. So ang may buhaton niya na likayan gina siya, no? Kun manay mo yun nga dunay kuan dito mo piyong na lang gyud or dili mo tan-aw, no? Doon ako experience ni ana nga sa dito pa ko sa nagtrabaho pa ko mag-retire. Kadto bitong mga do na bitong mga beheading nga nahitabo na tultulan sa ko mga kauban ang ila ang website nga kana bang kanang beheading. Nakakita man gyud ko, wala ko kahuman sa video kay nakuyapan ko. Nalipong ko, gikabuhi ko, no? So mga inana mga unpleasant sight, likayan nato siya. So, mao kana ang mga pipila ka mga kahimtang ngano nga ang tawo mo bati og lipong. Napoy ubang tawo nga makakita lang injection, malipong. Labi na mga laki, pakita injection or injectionan sila dayon kalipong. Dili man na tumo tinuod ka na, no? It's a fact, a reality. Malipong usab ka na siya. Nay uban ni ana nga
o matumbahan og anything kanang labi na nang nain ug sila pa madisgrasya kanang matagtike malipong usab kabuhion tungod sa kasakit, no? So ingon ana, daghan jud kayo ang mga pamaagi ngano nga malipong ang tawo, dili lamang kana kay tungod kay gikabuhi or acid reflux, although mo contribute kana, pero ang lipong daghan gila siya og reason, daghan causes. Kanang lipong effect lang na siya, no? Effect lang na siya sa muna nga pangitaon gid ang cause unsay nakalipong. So mo na rin na ang mga tambal, no? Daghan kaayo ang atong share niya na ikasulti ni ana tungod kay lipungon pug no nga klase. Dayon unsa pa lain nga kanang makalipong kanang duna kitay makaon nga allergy kita, no? Usa pa allergic. Na ay makakaon kita og aligi, kailan mo og aligi kana bitaw sa kasag kanang yellow part kanang tambok niya aligi man na makalipong sad na siya, no? Tungod kay mo cause kana siya allergy or whatever kana. Dahil kanang mga labi na ng mga pasayan, kanang mga crustaceans makalipong ko na siya, no? Daghan ko mingon kong makalipong na because malipong ko anak kung kaon ko, no? Tungod kay asthmatic dayon tigulang na pod idara na pud ta. So daghan gyud sa pagkaon, daghang kabuhion diha, daghang malipong, no? So ingon ana ang mga daghan kay reason, no, mga cause anang vertigo, hilo, kanang dizziness, lipong. Mo nang mingon na wala man ko mauli, of course dili tingali ka na mo'y cause sa imong lipong, no? Lain ang cause sa nakapalipong nimo, so muna'y susihon. Matud pa sa ako ang doctor nga otolaryngology, matud pa niya daghang klase sa lipong. So susihon kung unsay nakapalipong. Nagsabak ba? Nagsabak. Basta gani dunay gidala-dala, dunay turok sa ilalo makalipong, maglipong gid ta ana. Pare nang manamkon gani kana na ay kanang preggy. Mga first month, second, third malipong. Kabuhion murag luod, no. So ingon ana, dunay UTI, makalipong ka ng UTI, makalipong ka na siya. Dayon, kanang mga gallstones, makalipong na. Mga kidney stones or anything na dunay mass sa ilalom. So, magpa-ultrasound kung wala bagyo'y unsa nakapalipong niya. But, the mother of all vertigo, matod pa sa kong otolaryngology, laryngologist nga, expert, no? Surgeon siya. The mother of all vertigo kana yung inner ear infection kana sa dalunggan, inner ear infection kana gitawag og middle unsa pa na otitis makalipong na siya to the max, spinning wheel, no? Mao gi kana experience po na nako, no? So mao kana ang pipila ka mga kahimtang ngano nga ang tawo malipong, ngano nga ang tawo magvertigo, ngano nga ang tawo mo suffer niya ng dizziness or hilo in Tagalog. So mao kana siya, no? Ang mga anemia, kanang mukalitong bakod, kanang sakit kayo, intense pain, kanang kagutom, kanang adto ka sa taas nga lugar, magsakay og airplane, barko, bus, makalipong kana siya, no? So kanang sa pagkaon makalipong pud na. Daghan kaayo, no? So muna nga ato ginang i-check up. Nawari kita sa acid reflux. Kana acid reflux mutungha lang sa gina siya nga wala ta kibalo. Tungod sa atong gipangkaon karon, it is a lifestyle disease, no? Makalipong kanang mukauntag binignit, makalipong musakan acid reflux, kauntag binignit, anything nga dunay coconut, cocoa oil, cocoa milk, kanang ilamog anak mga biko, binignit, putumaya, puto, nga gibutangag cocoa milk ug kanang tuba, labi na sa Bisaya, tuba mo ibutang maka-acid reflux kana. Kung doon na kita, maka-trigger ka na siya. Kana mukaon kitang mga oily, fatty, aslum, halang, acid reflux, musaka ka na diri, no? Kung paingon, malipong food kita. So, mausap ka na ang pipila ka mga cause ni anang acid reflux, no? Pero, sa akong naobserbahan, sukat nang gikuha na akong gallbladder, medyo wala na akong feel ni anang acid reflux, no? Wala na kumufeel niya na tingali kadto siya mo inaka-cause gyud mo gito siya hinungdan. So magpa-ultrasound kita, kung makita nato nga do na kitay mga growth diha inside,
ipakuha ka na aron masulbad ang atong problema sa lipong-lipong or acid reflux, no? Pero ayaw ipakuha kung prege. Kung bata ang nakaingon nga nung nalipong ta, ayaw, no? Ayaw. Ayaw, mga ayaw lang tagtambal sa doktor unsa nga dili ta malipong, no? So aside from that, maugid ka na siya. Susihon kung unsay nakapalipong tungod kay daghan ka na siyang cause, no? Nay uban malipong kay nakabaho ni ining para bitang sa toilet nga ibutang ato lang i-mention albatros o di ko magsilbi diha malipong ko kay lain gyud ng mga cloth kada bitang pahumot sa linabhan dili sad ko ana makalipong pud na nako, no? So depende man guna sa tawo. So ang chemistry ba and mao naman to naurot naman tingali na akong ingon katong miingon nga palangga para gininimo palangga ni nga video kay naluoy ko nimo nga wala gyapon mauliin, no? So mo toy akong mga sharing ini nga adlaw. And then above all, when the goings gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Without faith, we can never please Him. It is impossible kung wala kita'y pag-ila, pagtuo sa atong Ginoo, no? Without the shedding of blood, there can be no forgiveness of sin. So, usa ko kanang ato mga gibati diha usahay sa ato ng mga trabaho bandi mao. Sagad og kaon. Sagad og kaon, no? Sagad og lakaw-lakaw. Pasagad og sakay og barko, bisag babayan na ibagyo, alagid sakay og barko, no? Mo nang malipong. So mo kana faith alone without works. So have faith in God. Aron dili kita ingnon oh yay of little faith, no? So mo na. Again, have a good and godly day and please take care. Please remember Jesus cares. Jesus loves you and me. Bisag kung saan ito ka magkasasala, andam siya to forgive. So again, hangtod sa sunod, be happy. Always put a smile on your face. It's so nice to be happy. So, bye for now, hangtod sa sunod. Ang atol dahil tingali nga vlog matungod sa dysmenorrhea, no? Kanang painful menstruation. Mo kanay atong i-deal sa sunod, no? So, munang tingali kadto, depende lang na og kanus ang ma-publish. Again, have a good and godly day, everyone, and please remember, LV Amor cares. Bye-bye!